M-O-R. Only radio. M-O-R. Oh yeah. More kwela. More saya. Para sa bidang kabarkada. Oh yeah. Only radio. M-O-R. Simulan na ang kulitan! Nakakaloka! Ito na! Ang tawanan! Ang tropang kuberkwela! Umari ba? More sa umaga! More I want more sa umaga! My only radio! Up to more sa umaga! More I want more sa umaga! My only radio! Up more sa umaga! More sa umaga! The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more! More sa umaga! This is MOR 91.9 Basta MOR Churiki Bay Oras na to alas 7:24 on a sunny, bright and beautiful Monday morning. By the way, good morning. Another day nga mamulabog mi sa inyo ang Lunes. And syempre naman mga migs, aniya na sabang iniuhang mga tres hilas de Carboso. Siyempre naman ang mamulabog ang mga hilas, no? Carboso pa! Okay kayo. And it's the first Monday sa bulan sa March, mga migs. Unta maayo ang pagsulod sa bulan sa Marso sa inyo, mga migs. By the way, kasama nyo na rin ang inyong pinaka-feeling Omega. Ang chubby, sexy, beautiful Moira de la Torre ng MOR, Maria Filingera. Hey, Macarena. Hey, put the chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell them give me 1 minute. Hey, Macarena. Hey, Macarena. Put the chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Tao ba ng hali? Ang hari sa tanang mga hilas? Ang Hilas King, Brother Bernie, Bidog. Sayaw mga toy. Ew, that's Buddha. It's like, I don't like that. Wow. Somewhat. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Chula lala. Siyempre naman, kasama niyo pa rin ang inyong kuya sa kahanginan, ang pinakahinloog agi. 6 tirada, yapon pa nga pre. My name is Rico Suave. Parang Neneng B ang kanyang katawan. Kasi ninibing katawan si Rico? Balikan na batang pasawa. Yan. At lahat sasabay. At dahil Lunes po ngayon, makasama natin ang walang iba. Ang baby ng bayan. Baby. Inosente man sa paningin. Wow. Pero hayop ang dating. Wow. Oh my gosh. Gusto ko yan, Baby Raira. Hi.
Good morning, Ray. Good morning, everybody. Good morning. It's a Monday. Yep. Luya kay ba it's a Monday? Nawalang energy. Parang walang weekend may gala. Medyo karat atong kuwan, ha? Masyadong vazy. Anyway, roll call muna tayo. Yan na. Good morning sa tanan mga nakapalit og Tricam. Oh, sorry. Ako naman nilagay. Manaman na, Brother Berts, kung hindi mo sorry. ginabalik-balik. Wala din. Kabalo ba ka si LTO Regional Director gikasuhan sa kuan mga grupo sa mga Tricam na naikuan. Naku. Pasaka na kaso. Ala. Daw saan tama na nga mando man sa presidente nga mandakop sila. Umaga. Anyway, good morning sa tanang mga kapamilya nato diha. Nang ilang pamahaw giinit ra sa microwave oven katupan ng niaging si mama. Lami biya, in fairness lami biya na mga paksiw. Kana masig nag-utro-utro babalik-balik. Ay, lami na kayo. Grabe, nakahumok ang meat. Yeah. Mapta nag-isa kasi mana. Yeah, kana mga inununan. Wow, charap-charap. Ilan na Mainit kasi man. Oh. Microwave like that. Wow. At least. Like Kalami. sweet and sour fish. Wow. Arty-arty si Oh, sour. Good morning. Uy, ako naman. Good morning sa mga security guards diha nga nakalimot og mata nga magrelibo day sila karong buntaga. Ay. Mao ka, kuya. Basin nahago. Ha? Lagi mo? Basin nahago. Basin. Sana all nahago. Hey, good morning sa mga na-late kay tungod ang ilang alarm clock may wala ni Tingog. Kapilan ako na itabo na. Grabe yan. Nagsalig sa alarm clock? Nagsalig sa alarm clock. Nalubot man kadi ang imo dewa man na charge diba? So napalong pagmata nimo ano itong pagpak agay. Kita ka nang makalibang dalaligo dala toothbrush In 5 minutes. Oh, In 5 minutes. yan. Pero hindi ko lang maintindihan daghang mga good morning sa tanan mga amahan nga dugay kay sa CR maligo. Oh, as in? Ang tunay na lalaki 2 minutes ra ginamaligo. Grabe. Kung li malibang ha. Kung lalaki maligo mga more than 20 minutes, 30 minutes. Ay, mubukal akong lana. Napay orasyon. Grabe. Mag-scrub pa manggod sa skin. Mag-scrub. Wow. Napay orasyon. Napay facial cleansing. Wow! Ba? Magduda lagi ko sa Hindi amahan. pwedeng akuan lang. Ang tunay na lalaki, dali ra maligo. Tingali ko ng mga laki mo kung sa bagay na iban, magtanaw, napay din mag-newspaper. Manigarilyo pa. Naiba nga na ba yung hiling manigarilyo? Mo ba di silang gadalag cellphone sa CR? Kala! Ala. Tapos kung mapalong ang wifi mo, sige, hoy, asa wifi? Alam ka na nakin. Yan naka-silent na yan? Ang problema, 30 minutes sa CR, pagawas niya, uga ang iyang buhok. What was he doing? Tanan ni Maug shampoo dili sa ulo. Asa na tit? Dili sa kuto-kuto. Nagbula-bula. Sa kamot. Ay, nagbula-bula di, Maria. Ha? Kung mag-shampoo, diba? It's bubbling. Wala na waswasan. Wow, si Ray. Wala mga swasa. Sabi ko na nga ba? Inosente sa paningin. Wow. Hayop ang dati. Hayop ang dating. Ay, Ray. Oy, ako naman, good morning sa tanang mga empleyado nga nakalimtan nga flag racing karon. Uy, cancel mo lang mga flag Flag racing na. ceremony. Apel sa mga government. Oh, pero okay, sa tungod schools. sa NCOV. Ah, okay. Sa mga nakalimot na lang nga, wala day flag racing karon. Diyan naman damo. Basta last week na mga walay naging anak ko greetings pa mao. Igna si Bernie nga walay Wala pa flag si ceremony tama. kay ay Pasensya na po. saylo. Ako ang sala, mga Dili kapamilya. sa among balay lang nag flag ceremony mi sa among balay. Kaya ang area sa Westwoods. Papil akong guard. Hey, good morning labud ko sa mga karinderiya karon, labi na sa mga nangaon nga natingala gamay na lang lagi ang karne ug utan na bilin. Mahal. Mahal na. Mahal ang mga lamas, mahal ang mga kuan. Mura manig half na lagi niti. Mano sa isa karinderya, daugol na sa daghan sabaw, ana. Tapos kanang mga kanaling atsal,
Ano ang Dagkog ginabuta man kay para lami tanahon pula-pula. Kaya naman pag magnegosyo ka sa food dapat na lami tanahon kay pag walay green walay pula-pula murag mala. Mo nang kailangan gyud nag-atsal pag butang toppings. Uy, lami Ano si tanahon. tingog ito? Shock. May shock. Hello de ko dia sa may lapasan mga igala nga Santo Niño masiguro to. Nga na mo na ng bago. Dili na daw na bago pero bago pa lang ko nakabisita. Salamat sa mga architect sa United Architect of the Philippines. Si Architect Maika. Ang gwapang architect sa nga nagtulo sa mga kaya nangahubog man. Mo din ay bagong kananan di abay sa may Santo Niño. Sa mga gagig sa Dul sa kita basketballan? gasad katong dul sa basketballan. Dul sa covered court. Heaven ang pangalan, Heaven. Oo. Cool ba? Nasa langit. Abi ko sa lalaki kita ni sus ni function kita ang iya kay sa ato ta sa heaven. Unyok matay kini na gini malangit na kita ni. So sa karinderya amanday sa Nag-expect! pag-expect kayo mga igala. Tagwapo kay Brad kay galuto sila alas 12 mismo. Kay kabalo man sila nga nay mga gig nga magtukar di ang mga lutong bahay. Alas 12 galuto. So, init pa. Init pa kayo ang mga sabaw, lauya. Alamay. Sarap. Igutom na ako, ko na mahaw. Sana all. Dito sa Agora, dito lang ko niagi sa Agora, pero dito sa Santo Niño. Diyan ko sa may covered court. Sarap. Kita ka dito mga banda, na dito mga Remember ko na iduol sa bilyaran na nadapit. Mura ko na siguro na. Sa lamira po matukad lang, hindi na mga traffic, tulog tama. man ang mga tao. Basta kadlawon, di ba? Nanay maparkingan. Nanay kayo maparkingan. Pero kung nga ni mga oras sa pag medyo rush hour, medyo Nako. So muna na siya karang bago, heaven. Heaven. So pag man ninyo gi ka na, atas sa heaven. Yeah. Sa umaga. Ayaw lang pag-expect. Ay lang kayo pag-expect nga unsa nga heaven. Sunod pang naigig dito ta. Sarap. Unsa yung gikakaon? Chicken? Lauyang baka, tapos ginataang chicken na halang-halang. Wow! Sarap. Imagine na ako. Paper. Ambon lang akong amigo sa Matrix nga si Boss Louie Aramillo kung nakana na ba sila. Boss Louie! Sa Matrix Aircon, good morning ni mo na, boss. Ginluan niya tong aircon na kuan. Katay ka-fifth ni aircon. Kay ka-22, Ay, 22. Kadaghan. Pati sa kwarto kipainluan ako tugnaw na kay Brad. Ang problema, pag maigo nga to di na mo gahi. Uy! Sa sobrang katong na ni Ok na hinoon. Parang bad idea nga kon. Dili pa kapagana. Ni Ok ba ang mga fingers ba? Fingers! So mo kay gahugag yung mugunahuna. Malisyoso. Si Ray nag-enjoy sa among weekend. Wow. Wow. How nag-smile? Na-realize niya nga Halala. dili gid K-pop gid ang kuan. Masami gid ang banda dudes. Sana all. Banda dudes. Nakasakagod si Ray sa stage. Lalimang ka, mailan naman siya rin medyo inspire. Makakanta ko siya bisag sa kabulo sa lyrics. Nagbut-but og lyrics. Pakpak po ng mga audience. Ilan po wala kabalo sa lyrics. Dagan ba ni React Ray ng mga fans sa imong pag-post? Lagi, nagpa-picture naman to akong Come on, ha? Hinay mo kay mo, God. Baka na chemistry. Siguro alang gid Rhea nga dili sabot-sabot. In fairness, brother, dito mi sa grand opening sa The Warehouse. Grabe ka sulit ng katong The Dukes ba? Itong dating Daybreak band nga original sa The Dukes. Grabe ba? Lingaw. Until kanang first time ko nga na mahimog yung fan ba? Ay, mga lalaki, may mga dagko kayo. Kalabi itong tanan kanta kaya. Kulang na lang mo kanta sa K-pop. Agi kantahan sa to ba? Galing. Alam mo nakita na, di lang tana ma-offend ang mga banda, no? Pero ma-offend gid. Pero ma-offend. Pero bato-bato sa langit. Again, sa mga banda na, ako na ning observation. Kung masoko mo, sa ako lang mo kasoko. Okay? Pero tana, di lang kayo mamalain. Pero malain yun mo. Asag yun! Asag yun! Grabe gid siguro kay ba. I mean, it's been a long time na nang ato ko mga bars. I mean, ayaram ko na ito tungod kay
kami man ang nag-organize and ako pag yun ang host, di ba? So, pag tugan ako na yung mga kuan ubang banda, ako na years ago, mura magyapon ng mga playlist ng mga na sila yung mga kanta, mga banda nga halos pareha sila tanan, mura na ilang ginakanta. I mean, mo ginang paborito ba? Same songs. Paborito ginilan niyang kanta. Tapos, kasagara pag yun, sa percentage sa mga kanta, kanang medyo di pagid kayo makarelate ba? Ang dili bitaw perminti common sa radyo. Muna ko maobserbahan na to diri. Ang mga bands na to diri, labi ng mga show band. Ang ilang ginakanta nga kanta, kanang dili familiar sa Tao. di ko kabalo kung tungod bagay para pa-social baka to. Basig tungod lang po bagay masa ko. Di kaya na ako madunggan. Basig sa Magic to nga mga tukar or sa mga Sandy 101 before nga mga social. Kasi no pa minong anong hilig siya kanta. Dili siya familiar sa mga tao. Tapos bihira rang kuan. I'm saying this because putan ko, okay, so mga tao na. Nung nagtukar ang main band, Yun. ang primero niyang ginakanta, iya bang gitimplahan ang audience, bay? Yeah. So, kanta sa primero, bago. Lalim mga tuling main band sa primero, kay wala pa kayo nagtukar o ganang bago ba, ng latest bito. So, kailangan mong gunimo, bro, host ba? Ako ba, komedyante ko, na ako yung mga jokes na ginalabay sa sugod na ko ng mga jokes para makabalo ko kung unsa akong audience, kani nga joke, di kayo ni katawa, taas ra. Masa hantun magkamasa. Pag binastos na grabe nagbuha ko, mga manyakis na yun. Ano man na paghaya pa niya kong mayo, agay, gusto din yung mga binastosay din yung gusto, ha? Ano ba? Di ba, kailangan mo naman na i-provide. Sa mga banda po, sa taon mga labi na nagnegosyo mga banda ka, I mean, gininga ng karir mo. Inyong ng timplahon. You have to read your, dili pwede nga, dili mo kinakong playlist. Regardless, mo man akong nabantayan ko, na lang, perminti na, pagkanta niya bago, iyang ipasabay. Itong tagadap, sandadok sa, wa kay ni sabay ang mga batanon sa bago ng mga kanta. Kani mga bago gikaron. So, meaning to say, Karaan pa. dili ni Updated. millennial. So, di man ka-upward sa gunong. Yung mga bago, mga bata. Ulawan, so, manayang. Ang bakit, Ben? ATM pa, ATM. May mas mama. Ay, tama, bi. Anaram na. Mo man ang magtapok la. Sarang ka bukbotilya ang uldiron. Dati mo man tulog ka oras. Sarang ka botilya. So, karon gitasan niya, bay. Nag-atras din siya og idan. Nag-atras bay. First time ko bay banda ni kanta og Martin Rivera. Wow. Martin Rivera song, di ba? Ano nga yung kanta? Mo lang ko na nung... Mo lang. Martin Rivera lang. Ikaw ang lahat sa akin. Ano ba to? Basta talikantag Tagalog. Ikaw. Ano? Mo ba to? Naman sa akong stories. Pero I know it's a Martin Rivera song. Si Emyat may nag-story sa ito. Nawalan dito, no? Kaya 24 hours. Ano? Basta na ikanta yung kanta ba? Isabay mo ng tao, eh. Si Tagalog, ha? Kumana niya. Kanda, ha? Sugdan na niya ba yung mga Queen songs? Yun, no? Bohemian Rhapsody. Bohemian Rhapsody. Bang! 1980s na. Diretso din yung mga Bon Jovi. Kanag yung anong mga ginaplay ko nato sa radyo. Kanang mga boy negro nga tayo. Mga It's My Life. Wala na, brad. Nagwala na ang mga tao, brad. Tagak na. Because kabaluman siya, giunsan niya pagbasa sa kwan. Walay gap, bay. Paguman sa kanta, bang, sumpay diretso. Yun, no? Naman ko tayo tendency yung ba, please, di na malay ng mga banda, pero malain yun sila. Mauman ang kanta. All that songs, all shit. May tanang napay na, wala pa. Gap gamay, tapli. Siya, bay, wala pag tapli, bay. Yun. Diretso na. Wala siya ka ng lyrics, bay. Wow, And straight 3 hours. My God. Wala lyric book, bay. Naman galing ka nang sa cellphone gamay. For example, na isa ka song, abradiki sa pamilya, ipatanon niya gamay. Pag wala na po na, bay, padaplin, bay. Grabe. Grabe nga perform. Ay, sis. Hype kayo mga tao. Munang naka-heart si. Sa umaga. At ang isa mong video, ana. First time na ako nag-ambak-ambak og mga ina. First time na ito? First time. Well. Di ko gakuan ng mga band. Wow! Wala doon si Idol. Wala nag-anyong. First time to As in, may siya mo. Tapos, kanapon, sa mga bokalista, ay mo kalain ha, pero malain din mo. Sa mga bokalista, learn to communicate. Di lang mo kanta.
mangitagin mo gimmick nga pahumanog kanta, you have to talk to the audience ba? Dili kay moral lang mo. Kay kung di ka mo storya, nagpatukar lang ka, nagbutang lang tag bidyokihan. May patama, no? I mean, this is for me. Malain man mo, Pero malain good. just take it from me. I mean, mugi ako maobserbahan. Learn to talk. Ay, musta mo? Ay, sa nga, kamusta mo? Ang confidence ba? Ay, grabe. Grabe. In fairness po, ang herbal remedies. Yan. Ang galing. Reggae yun. So, napod sila, na yung mga new songs, ilang gina-reggae version. You know? So, at least character sila. Nagit sila kuhaan Rasta nga git. reggae po. Ganun lang. In fairness po sila. Oh my God. So, muna to. Okay, bye! Di lang, wala ko nagwan, pero nga na ba, nang hopefully, kung i-career ginato ni mga nga Dapat mo adjust. Yes, Mr. Chairman. Naigo si Ray Ray itong kanta ni Martin Rivera nga, ikaw Ang lahat. Okay kay mong adli boy, pero wala ni Klaro kay ka, brother boy. Wala mo na. Perfect kayo. Diba, Hindi Kuya Boy. Diba, wala pulos na. Naigo na si Ray Ray. Pagkanta ng mga Eraserhead songs by awa Samot. na. Hubog na tanan. Pero in fairness, moro itong hubugang wa ko nag-pass out. Wala nag-half-mooning I mean, matado? wala ko naging bakikasagara pag maubog ko kayo, makalimutin ko asa na ko nga part. Ano na In fairness, kato nakinumdum pa ko nga, nakamata ko, tulog mata. Nangaon pa mi og kuan. Batchoy. Patsoy. In fairness naman, na-remember pa na ako tanan. Fresh ang memories. Nanay nagsuka. Oh! Nanay nag-ilis. Plak. Gabaan. Dito ra ko to. Nag-enjoy lang mi may gala. Tong ni bill din mig 5,000. Ay, gamay na nakagilas. King sa ba? My Ay, God. gaman. Wala plano kaya ko paliton ako tong bar. Gilas kay gamay. Abi, pambanda. Grabe kayo. Birthday kayo may gala. Bitaw talaga si Maria, magyapon. Hoy, naku Yeah, sa... family gathering. Lahi. I'm say family Lahi ang gathering. gathering college batch. Wow. Mo lagi Nagpabukid. malang. Muna sugar lagi bahala mo diyan. Ay na lang. Uy, pero I'm happy for you guys. I'm plastiki dito, I'm plastiki. As in, di mo kayo. Tapos dugay-dugay na sa kuha ka balik og stand-up comedy na medyo open Daming tao. Dili bitaw sa kanang mga corporate events. Sa moto, si Kujo kanto na green gid ilang gusto dito. Maniakis Nagka-green tanan, hanton na imong yellowish. Pahumanay na dayon. Sa moto to. Okay. Nalingaw lang may gana, grabe. Wala na matanggal, brad kabalino nagdabo si Ray Ray. Supportahan ka na mo. 7:46. Simulan na po natin ang alamat. Ang storya natin is about ang bokalista. Mau di ay. Ano ba itong letter for today? Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong dumangagiahak upay akinindughan ko aron dili ako maskamak unsa may hinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan.
maluoy mo. Dear M.O. Saan nai-release na Grabe. nai-release ko sa kasakong kuwayog 1 kilo, ha? Ihatag sa imo. Ay, First fruit. Uy, happy listening day kang Cherry Wheels. Yeah. Jai? nag-enjoy sad. In fairness, nagkamis na yung no. Lusong sa lugar yung pasabot sa una. Wala, iwan ko na ingon na. Basta niyo ko nga. Bukason siya, ana? Wala, iwan ko nga hamis yung no. Ikaw bito Maria kay Iga. Gabuhan ka din mong isyo, Maria. Grabe ko reaction kini hamis na siya karon. Basta niyo ko nga ni hamis na yung naong karon. Sa una di. O hata, asa man dito nga lingan iyon ko nga bugas-bugas yun sa naong sa una. Paingon na ni mo in fairness. Ikaw maging Maria, ikaw maging daw. Ikaw pa naman iyang friend, tapos maging anak ka. Friend, Demi. Yeah. Hi, ma. Mayroon lang ni mo, Maria Piringana, Rico Suave. Brother Bernie and baby Rai Rai. Inosente sa paningin. Pero, Inosente pa rin. ang dating. Yun. Sa mga salida ba? Pusa. Si pusa. Sa mga kwan mo na daw na yan. Karika Piralejo man ang Oh movie. my God, dito ka relate, Ana, Oh my right? God. Rika. Balahibong pusa. Mabalahibong pusa. Balahibong pusa. So, mora to. Ana matabangan minimo MOR. Wala pa din. MOR, itago na lang ko ninyo sa pangalang si Irene. Uy, dili common nga ni. Ako man ang ate. Actually, mong ate. Itago na lang ko ninyo sa pangalang Irene. Og MOR, naginaot ko. Natana matabangan og nay mga kwag lesson sa akong problema karon. MOR, duha akong uyab. Ay, grabe. Ganda, te. Itago na to si boyfriend 1. Let boyfriend 1 equals to Daniel. And let boyfriend 2 equals Edmond. Problem solving. MOR, si Daniel ang first boyfriend. Kani si Edmond, crush mo ko na ko high school. Wala ko mapugan akong self. Ako po siyang gisugot. Wow. Good luck, my gala. MOR. Pirmiro, kaya binakog lingaw-lingaw lang ang tanan. Apa, niabot naman ko sa punto nga murag na inlove ko sa duha. Pwede ba na? Wala. Munang MOR, ningon lang ko sa kaugalingon nga samasapnan na lang. Wow. Grabe siya. Og diri nagsugo ng akong Gumagi. Okay, di mao may gala. Naraw. Naraw. You know.
karon lang gani ta magkita, late pag yun ka. Ay, sige na. Uy, kibisi kay ko. Wow, busy siya mga lalaki. Uy, mga lalaki, grabe ka. Duwa ramang God. Oo, Duhara, at least ikaw na duha. Ikaw, panguyab na. Uy, isa man ka. Uy. Ay, naku, ikaw bitaw, Sunday na lang gid ko nimo makitaan. Sunday na gid ka makipagkita sa ako, Naman ko schedule. Wow. Toby, kamusta man ang buhay ganda? Ay, hago kayo eh. Wow. Feel kaya. Pila. Unsa ko nang haguag yan. Hago kayo mag-manage yung time. Manage time. Mawag na ako kabiliban sa imo, girl. Ginaon sa ginanimo ba? Hindi ka masakpan. Gani. Ba? Amazing. Oh, di ba na amazing ka? Unta ma-feel ginanimo. So, unsa mang gyud? Wala pa gid kay mapili anang duha nimo kalalaki. Nganong di man gyud nimo ma-let go ang isa. Sila magudo akong ganahan. Hala, kung ano di pinakagwapan Zay. O niya, Dobby, ka na lugar yung mag-text lugar kung mag-uban mo sa isa kagay niya, kung mag-text ang isa kalaki. Okay Saan na, lugar uy. na nimo? Ako magigignan nga, strict si father. Wow, paningnan yung papa ha. Ni Dobby, kamusta makama? Hi, girl. Wala. Enjoy lang yun ta sa life. O niya daw, biyon sa imong buhaton kung masapon ka, ako na po din na imuhang tawagon na badayon. Ay, hindi masapnan. Ha? Pero kinsa man gid ang mas lami silang duha ni Daniel o... Unsay lami? Uy. Siguro si Daniel. Pero usahay si Kuan. Singalan. Usahay si Edmond. Huh? Diba? Dala na lang basiha kung kinsa gid mo pilion. Basta eh. Salamat ni abot na yun ka ba? Uy, sorry kay ha. Napagipang atiman dito sa balay. Grabe yung gigay ka ba? Gahapon pa ko si text ni mo, kanat birich ka. Ay, lagi. Matingalagi ko sa imo, ang anong pag MWF kay mawala imong signal. Ambot lagi niya akong battery. Kikagubo lagi niya akong battery. Wow. Sa Choosy sa cellphone. days? Grabe kay kayo, nagmahay na tako sa Ano imo. time nga ko ano lay signal sa mga Di ka pasaka. na ko mag-video call kay nindot kay akong view gagahapon. Ha, ayoy kay blurred kini akong kuan camera. Ha? Ay nasig ko ni importante gauban ta karon. Grabe. Siyempre, gusto mo kong ako ang medyo pa-sweet-sweet o sahay ba? Kanang, gusto mo ko na naawato ng ubang mga mag-uyab na nga na i-print screen nila mga video call. Mga ana ba? Tapos I miss her. Kanang ana ba? Mo pinang usuro. Kanang ipakita-kita taro ang mga video call, ana. Uy, sige magkuan ta pero di lang na to i-post. Wala, laina po doon. Hindi man sa ta-proud, ana, uy. Sa Ay, mana, kay uy. makita sa akong papa unsa lugar. Ay, tama rin lang, no? Stick. Secret. Kano sa mga kakompay-ila si mong papa ba? Ha? Ay, so, kay strict. Kasi ni-strict to. Kasi may strict to niya nga. Di pa daw ko niya ipayab-uyab, pero... Saan man nga nakanarbaho naman to, ta ako, makabuhi naman eh. Kaya na ni maka-afford og balay nga daghay aircon nga matrix. Pwede na. Sindidikan niya bet, di ba? Wala, grabe sad. Takay lang kung nag-chance good. Sabagay, may na primero ang mga papa, di ba na ginaganahan? Ay, dili ko imadlo ko ato niya. Kung may bawang lugar niya, na lugar chance nga pa pagbulag ta. Ha? Bakit nga nakahamay Ay, tabo? dili, uy. Oo. Hagas. Sao man natin. So, sa lugar ni, perminti lang tayo nga ni. Pero mabot naman sila lang nga time ba? Sunod na natuno na. Importante karon. Maugaling, kanina rin akong nagulat do. Sa man, matupatag sinihan o Ay, diretso, ato o diretso na ta dito. Pero sa sinihan, no, may klaro. Wala na tayo igong oras. Ano day oras? O mahuman ng kuan, no? Wala, alangan, ni na kayo. Diretso lang tang, mas nindot mo dito kay Mingaw. Tapos makapahuay tagtaro. Tapos, dito lang ta mag-order. Lami ang lumi dito. Dahil hindi ay. Ha?
Ano ni Lumi? Itong dito, basta. Nasalay ka lagi. Basta mangimbitar ko sa imo diyan, magbugok-bugok na sad ka. Ika 22 sabihin na itong adto. Ay, nakalimot ko. Sorry, ha. Mao galing kong giingon. Kalimot na noon. Dibog na noon ko. Dito ta sa Pikas na may bag-o. Ay, ni bago? Nanda na to, tumamblo og pintal na isa orange. Dito ta sa Pikas, ha? Para kuhan, ha? Sige. Para, hindi na ta mag-sinisini kay malakas-kalasan ni kuhan. Tapos di kita makakonsen. Di kita kung maka-istorya tarong. Sorry, matuta ng time. Excited kiko karon makita ka. Ano kay ko sa imo ba? Liman ka na Saturday pa biya talas nakita. Ay, sorry. Pagka Sunday kay kamo si mong best friend. Gapon, hindi lagi ka makontak. Busy. Nakoy mga ipang-atiman ng mga paperworks. Ha? Nakoy ipang-atiman. Mga logs. Mga lag sa DJ. Di kayo, karon lang napakita. Uy, kay ka do. Ta, diretso na ta. Asa man ta? Dito ra gyapon. Ha? Sa ato na andan good. Asa ato? Alangan mga unsa. Dito na lang ta mag-order dahil ng pagkaon ba. Dito ba katimong ganahan ba katong ganahan ka katong wow na spider che. Ha? Katugong kwan good, dili paris good ang kwan chinelas, di ba? Natingala ka kato. Sige. Patay mali sa jiray-ray. Sa spider. Sa tinood yun aray nga na tingala ka na. Tinood. Sa lugar. Sige na, sige na lang, unin na lang. Pero, ano ko pangutana sa imo ba? Unsa man? Seryoso mo sa siya. Di mong good kay love jud ko nimo. Of course. Unsay problema? Ngano man? Anong pila naman ta ka kung wala mong gyapon ko ni magipailayla si mong papa be. Ay, kabalubay ka nga, stricto kay to. Wala problema na stricto. Ha? Tubangon ako ni mong papa, nga na ta ka love. Dili ko iga pang laparo to. Ay, wala problema sa ako. Ako gimamagaling ka pa nagpa. Di importante man good. Ang karon. Ayan, pagmasap na natas akong papa. Ha? Di, gusto mo gud ko makabalo kung say trabaho si mong papa, kung say yung style, kung say ganahan ba siya gingani, ana. Ay, dili siya ganahan. Dapat yun koan. I-enjoy sa nato Di pa ka ganahan ng manangid ko si mong papa. Ayaw yun. Di na lugar ko manangid si mong papa? Halat, ayaw kay basig di na ko kakuan ni samot makalakaw-lakaw. Mo ba? Kanigiw ako ng head. Karon? Tubi, nagplano rin ba ko nga mag-overnight ta? Ha? Di ko pwede nung... no. Sige na, first time nato ni buhaton ba overnight? Ha? Dili lagi ko pwede. Pero magsugod tag buntag. Ha? Sugod tag para tasugagi. Tasugagi ba? Ay, dili na ko. First time yan nato ni magkuha na kay... Tinghalagi ko sa imo, ano, inig TTHS kay... Ay, sayo ko ugma. Wait. Sa'yo, ugma. Iyatod ta ka. Ayun na, uy. Sige na, good. Sige na ba? Ayaw lagi. Ay, kabala ka. Saan mo kay ka? Wala ka makata, di ba? Mo galing, pero para tas-tas atong agi ba? Ha? Sige na, ha? Sige na.
Abi mo ko, padili-dili pa ka. Kikapoy na siya. Ali. Sa Muna na ako ginaingon lagi. Niabot ragid ka anak ba? Oh. Mga saba na sad ka. Ikaw manggod sa una na ba ako Tabangin na lang ko. Ay, sig pa nga saba. Ay, mula lagi na, be. Sama ko ka problema. Sama kay ka. Wow. Daan ko palagi sa ako, gid ka mo dagan ng Ang saan problema. yun ka, anino? Mamini, cute ka, girl. Kinsa mo ang gid sa ilahang duha. Na sila man yun duha. Wow! Isa na gani mo ang pilion para at least, diba, kung na kayo mapili isa o di mag-say goodbye na kaato, di wala na kay problema. Kasi mabot ang time nga. Siya di ay to. Siya di ay to. Mo gani na, maguna-una ka karon kung kitsa yun ang imuha ng love kit kay Nimo, ng kung happy kaayo ka, kung kauban siya. Oh, Parehas ramang good. Kaya syempre, ayaw naghulat nga mahibawaan pa atong isa nga na di kay laing Ang iya. saan ka ni ba? Sinaslagkuan sa akong papa. No, samot pag ito. Ang problema, ani, wala ko'y papa. Char lang. Pagpili lagi kag isa, una-unai gid na. Hununai? Una. Wow, si Ray Ray kabalo na. Una-una Katuba imuhang. Dili po katingkaron lagi. Dili po katingkaron. Mag-think gid ka karon, girl. Ayaw gid pag nga diha. Hala, lisod ka ay sis. Masus! Niyo kung nor... I'm sure na agi isa sa ila. Katong digbawg tiil, kato ang pilian. Sila man duha. Katong walay patay nga kuko sa tiil. Ay, mga hugaw gani. Wow, ganahan ikaw gawan ha. Kato na lang pinakabawba sila duha ko. Sila gapon duha? Grabe na yun. Girl, please. Ayaw man yung adlaw nga wala ka kaunaw nag-isa. Humani? Ba? Itanon. Puro humani? Una-unai? Alright, so before the day ends, please, pamili isa. Pero sing Wala ni pananaw. pero, isa lang yun. Pero sing pananaw lagi. Hindi naman dapat ako mag-decide. Chada. Kisi chada. Well, for me, katugid ko sa, mas cute to si Edmond. Oh, really? Itong na dimples. Chubby man to eh. Kaganahan. So happy. Pero gwapo po. Ay, basta, Oh, tanawa lagi. Tanawa lagi. Ikaw na yung makaingon, girl. Bahala ka diya. Dapat pamili lang yung isa. Dali na. Aman ta karon. Nanata sa portahan. Ay, Diri na sa... Diri ta. diri na sad ta? Kasi diri na sa ta. First time na to duha diri. Ha? First time di ay? Diyan. Nakani na break ka diri. Ay, basig katong nag-overnight sa akong friend. Nag-party. Diri, Pag sure di ay, first time pa na to duha niya ni Dini oy. ay, basig ka to lagi nga time. Nakalimot lang ko. Kasi pareha lagi tsura. So, first time pa man na to diri do. Ikaw bitaw nakulbanan nung kunimo. Abinakog nailain lalaki na dila sa imo diri. Good. Wala, uy. Mo ba? Sige, sulod na to diri. Sige, sulod na tata. Walay ka nakurat lagi. Ate. Murag pamilya na lagi ka sa place. Ha?
Ay, lacho lang painting. Tanawas. Wow. Wow, late reaction ka ngayon. Stretching sa ta. Stretching. Uy! Ay. Namuday sa amin sa taas. Ha? Ano may sa amin sa taas? Wow! Para maklaro ang mga puntik-puntik sa lubot. Kung unsay dapat butangan og ointment, unsay butangan og ng sebo de macho. Hadlock di ay, no? Atik-atik. Kaya mo kayo sahay nga medyo dili nindot lang sa side, mas nindot top view. Atik-atik. Babe. Kanang karong Sabado ba? Karong Sabado? I-invite ka, babe? Nakoy event nga pilon ba? Ha? Unsa ni time? Sabado. Karong Sabado? Karong Sabado. Kawan manggol ka ng kapoy kay gadudahan ako nga bayot ko kay wala ko'y uyab nga ginadala na. Friday. Kana sa mong barkada ako ramay wado kuan ka. Bawo na ta kami. Saturday. Sige. Sure? Murag free ko anang Saturday. Siguro ba to katong paborito bin ako nga sulobo nimo tong gwapa kay ka ba? Asa ato? Red? Katong red nga dress? Sideless ba to? Walay side. Sideless. Walay side. Di ba na itong backless? Sumo naman to. Sideless na po. Sa side may kuhan ka ng revealing. Sige. Laban ko to niya paguli. Wow. As in sure? Oh my God. Madayon na ikaw mang good. Ikaw pa. Ay. Love you day ko ni mo ba? Of course. Sas. Muna na yung ganahan ba? Uy. Di na to lang ilangayon pa. Kaya na. Manguli patag sa'yo. Sunod na. May first time ba nina ako ha? Nako diri. Sure ka? As in? Lagi? Tadam! Nagkita na sadta. Salamat. Hagog. Ito nga guwa. Dari tapik, dari. Inay. Sim, naka-blindfold ko? Hinay lang. May suggestion. May suggestion. Kaya mo pwede. Awiran ako, baby. Muna yung ganahan de. I-blindfold ka. Tadang! Gikuha na ako yung blindfold. Bulaga. Ngit-ngit pagyapon ba? Nasad lagi ta diri? Ha? Balik-balik lagi ta diri. Unsa ka ni? Wala lain. Balik-balik ta diri do. First time ang gunato diri. Ha? First, ay, diri. Babe, pagtarong dia Ay, diri tayo may nagkuan. Birthday party sa kong kuan. Birthday party? Kadunong ka ni Reg. Si Reg. Nag-wine party mi diri. Siya diri day to, nakalimot. Diri day mo happy pa na ako ay, karong first time ni mo diri. Bago nilang pintal. Abi na ako first time ni mo diri. Nakalimot ko. First time na ko karon, oo. Nga kita ka uban. Yes. Sigurado ka, babe? Lagi. Sure ba? Sorry, yung tanong na unsa man yun. Bala ka mo sa tani mo, babe. Yung tanong na kayo karon, kailangan ako mo tumar og mga tambal. Tumar. Ay po yung bibong, yung binuangan mo kunin mo. Ano siya binuangan? Kulbaan po ko kay basin. Basin na po yung nagato-datod si mo dari, ha? Uy, nakalimot lagid ko nga diri mi nagkuan ato, nag-wine party. Kato lagi nagdugay mo na kauli. Muro diri gyud to eh. Pero lagi tong color sa inyong kuan. Post lagi. Ay, basig sila nag-change og pintan. Ambot lang. First time mo po na ako dari, good babe. Lagi. Tanawa lagi ko sa judgmenta sa kikasakua. Mugali. Sulod sa tanong? Anong kabalo ka na ng pirtahan? Ha? Na
may doorknob good. Good. Lagi sad. Tama yun. Oh, sige na. Kung ganun kabalo ka nga slide na siya, murag Japanese style. Ha? Ay, anil lagi mo dari Dili, no? mag-movie. Sorry. Tanan na lang po. May ka mula sa slide. Dobi. Oh, anong gisuotan na nimo? I-try gani ni. Ito ni. Ano siya, Davey? Ay, cortina mo, Davey. Anong kabalo ka nga ay kortina diri ni? Ano siya ba din niya ito? Curtain store. Subukan nimo eh. Gadget lang. Uy, babe, ay kalimot tayo ka ng katukong yun sa imo ba? First time lagi ko. Magpauban sa imo. Sige na, Bi. Ay, nag-text ka? Oo, katukong yun sa imo ba? Kinangangyo si Mama nga kung pwede lagi daw kita may mag-lead sa kanang opening prayer. Balo biya ka sa ako nga ako kabalog ang Dugid ta. Ikaw gali ko ipakampo Ako gali. lugar sa verse, tapos ikaw sa kuan. Yeah, babe, ay biya kalimot Kanun sa gali ni? Karong Sabado na. Ay kabala ka kajutra kayo. Igo na daw opening prayer, lakaw na rin ta. Sabado pod. Ha? Ano sa pasabuti mo? Ay, sige. Ay, sure ka ha? Yeah, babe, suta din to katong napulo ka bukslit ni mo ha? Sayal. Hala? Sa likod pa lang. Ha? Ay, kadagan man ako sa ninauna ni. Ha? Sige pasabuti mo, babe. Ay, dili. Basigi na to, paigo ba? Igo lagi na. Sige, dadon lang na ako. Babe. O, lagi. Ano nagubo naman ka? Mismo pud ako ga problema ko sim problema, girl. Nga naman ni, nadugan pa. Muna lagi na akong giingon lagi. Kaya nga naman gidungan sila, no? Di naman na nila sa lang anong dungan. Ikaw man na, anong imo silang gidungan. Tawa ka ron, no? Pariyog, Sabado. Niyo, saka itsura nimo kung suoton tindi mo itong gusto nila ipasuot sa imo, ha? Basig, kuan, itungan na lang nako, no? Dili na pwede. Mag-English lang din ko. Di mo na pwede nga maguban ka ni Daniel niya mohawa lang dayon ka kay dato ka ka Edmond. Girl, lisod na kayo na ako pa sa imo karon. Ay alam ko na. Wow. Tawagan na lang ko nga emergency. Ha? Ngani emergency. Excuse Sige me. na. Girl, bala ka dito ka idamay-damay na Hala basta ako na, gikapoy lagi na ka kung nga, tambag sa imo, ha. friend. Kabalo kami patimbangon na lang yung ginin mo. Ako kay magtimbang. Kisa pag yung mas bugat sa ila. Kinsa gyud. Arongan ninyo na inyo. Arongan ninyo adlib na Ayaw inyo. to, isa kay boss na to. Ayaw to. Mas bugat sa imuhang pagbati ba nga kanang murag kanang mas love gini mo ana. Sila man duwa. Ay God, di kita mao man na ni nga drama ba kay pilion. Kinsa man gyud. Pero simpanan aki sa gyud. Dili lagi ako magstorya. Dili lagi ko kating karon. Wala pa sa akong panan. Oh. My God. So ikaw mamblima gyud ka ani karon Sabado ba? Kato na lalagi. Tawagin na ikaw lang bala ko. ka ulatin na lang ang time nga magsapon mo uban tong duwan mo kauyab. Oh, daw be. Bala na niyo yun, karong Sabado. Hala ka. Basta, mag-text na lang ko, ha? Ay, good ko bahala. I-off na ko kung phone. Ay, ka do. Uy, pamili na yung isa do.
Ay, be, sorry na late ko. Diri data. Ikaw mo nag-ingong nga dirita. Ikaw may nag-suggest ka dirita sa basurahan. Tingalay na. Oh, so man, ito na ta? Anto na tata? Hi! Diri data. Hala. Ay. Oh, go! Pirgaw! Go! Ha? Hi, babe. Ha? Oh, sorry. Maulaw mo ko, babe. Okay na sa'yo mo, bra. Go mo. Tawag ko si babe. Okay, love mo maramong tinawagan. Oo ba? Ay, Ha? Ay. Kaila mo? gagaw lagi ni. Ikaw din mo. Oh, nasa, gulat ka, no? Gulat ka, no? Sada sa ni mag-isuot ba? Na kuan. Na sideless. Sideless na Parang pag- lagay slit sa pikas. Burak kang nukos. Ay, kadit lang. Ulo ko blusong reaction. Dugay na mo gud mi nakabalogod. Dugay na mi nakabalogod. Nga gidungan mo nimo. Sorry. So, sorry? Ay, wala lagi mo na. Wala mo na suko? Nga na lami ka close kay. Nga na lami ka close yung gagaw. You sure mo? Nakasumbagay mi last 2 months. Kaya may itong last time nga kuhan nga na ako'y black eye. Ay mo. Iyo ka nasagpaan ka sa... Wala, nagsinumbagay mi ato. Gikulatan ako sa maayo. Tapos pildi ko. Wala lagi mo nagsaba. Siyempre, amo lang kang gitistingan kung sa nga klase nga babae. Huh? Pero nakita man namo nga bro, wa man gyud kay plano nga magpili sa mundo ba. Actually, babe, gilatan lang giga namo nga magkuan ba. Saba gid sa amo. Pero antod karon mo mangyapon. Pero at least patas namin nakatilaw namin nimo. Munang ay gid ko tingala kay anong gausbasan gina mo gayon ikaw man. Trouble ka. Actually, gagaw yun, mi. Pagyapon si mo, kung gusto ka magpili sa mo, kung sa mga yun kami, dawat naman po na mo, kung gisagi mong gustong piliyon. Oh, kira na sa mo, nagkanami ka ganina. Walay sakitan ng loob. No pero hard feelings. Di toskoy na mo ganina. Pero medyo sakit lang ang likod, bro na pa masyarong tinidor siguro. Pandamay ka. Taroy pa gini. So naara sa imo, pero tana, kamera gido, Basi, napakailangan gidugang Ay, sa mo. wala na. Kamu lang gidwa. So, dobe. So, naara sa imo, Pindira sa mo kung asa piliyon sa mo. Basta ka magigagaw mi do. Pero Gagaw, para jud mo? patas, pwede na po wala kay sugton. Disclaimer na lang. Mas maisuri nga na. Pero, Okay ra gyapon ko kung naa gyapon kay pilion sa amo. Basta kay kabalo ko mo gitar. ako kabalo ko mo tumbling, naong ang tukod. Dancer ko sa una, mo tumbling ko, naong ang tukod. Di ba? Basta love ka na mo. Wala gami nagbinuang sa mo. Ambot lang sa mo. Dango na nato ni. Kay maglags pa ta. Babe, kadali lang babe. Mag-scan pa. Adjust lang kay babe. Kung dili magaling siya ang imong pilion, dili pud ako imong pilion. O balag wala na lang sa mundo ha. Sa mga gidri. Mo man gyapon. Mana mag-good. Mana. Babe. MOR. Grabe ka awkward. As in like, it's so very awkward. What? Like, it's like AWK. So then. Awkward. AR. Disura spelling. Grabe ang situation. Mupili pa ba ko sa ila? O wala na lang ko ipilion? Braglain man. May kakabalo ka. Ay galing kay wala nagbugno ang mga... Wapa ni girl, in fairness. Ganda ta. May galing kay... Wala na po siya gikulata. Wala po sila nag-away. MOR sa akong buhaton, kalimta na lang ang duha. O mupilig isa. Please, ultiyo sa akong angay ang buhaton. And so much more sa umaga.
Basta MOR 91.9. Basta MOR. Shake it, babe! Oras na ito mga mid. It's 8:59 and once again, Lunes na Lunes. I hope magtuloy-tuloy na nagpakita ang haring adlaw. Eto pa rin ang inyong mga hilas o garboso. Inyong 3 hilas di garboso mga mid. Sa more balitaktakan, syempre kasama nyo Maria Filingera, ang pinaka-feeling Hilas King! Bernie B. Check. Wala. Yun, meron po. Yan ang swabe ng bayan, Kada Rico mo'y wala. Swabe. Ay, ang swabe ng bayan, pinakahinlog agi, Rico Swabe. Yun o! Ano mo tuning headphone ni Kwan? Ay, gawa sa headphone, no? Alas 9 naman lang. Ang ato ang letter sender sa gumang giahak. Si Miss Irene. Simple lang naman ang problema niya. Ang ganda naman ni ate girl. Sino ang pipiliin? Ba? Sana dalawa ang puso ko. Mono. Ha? Mono ang isa ka, Kwan. Guwapa kayo si ate girl. Kay duha ka lalaki nga mag-ig-agaw pag... Di may magsaba mo ganang experience o Ray. Kasi mapili. So, ang ending, 1 + 1 = 0. Yun na. Mo naron. Paano pa pumili? Depende man na sa kategory. Walay perfect ba yung kwan? Depende yun na sa kategory sa babae po kung kinsa iyang gusto. Walay perfect nga tao. Walay perfect. Haom lagi na. Ayaw po sa ang casing sa iPhone kung Samsung imong cellphone. Yun. So wala gyud ko mga tana ba girl, sabay pilion kisa man ang mas nice, kisa man ang sa to be honest, depende ra gyud na sa imo ha. Kung sa hiyang. Si Maria to pa tanong kung pili lang man istorya kay siya man gyud nakaranas diri sa ato. Wow, grabe siya. Kinsa mo pili, kinsa ana. Well, sukad-sukad, dagkan yun kiga panguyab sa ako. O ginahinay na lagas. Wow. Ay, mo rin nakapili si Maria, kanang kinsa lang nila hutay, malay na tabok ka Maria. Yeah, may the best man win. Kinsay nakaatubang kag Gina Abaday. Kinsay willing nga mo dawatong yapon siya nga kusog siya mangutot, mutilab. Ano may nga na. Kinsay tigsalo sa iyang mga nail polish nga niya uga. Wow, grabe. O, kanang may nga na ba? Lagino. Sumuka. Sorry, Rico. Kung saan pagkategorize, kung saan pagpili. Well, syempre, ilailan yun ni mo ang tao. Wow. Kanang, depende magud sa imo ang gusto gyud, diba? Paano kung pareha, buutan? Kung asa yun ka happy, girl, or kung hinanamang gani kung asa you think nga... What if kung happy ka sa ilado ha, pero lailay lang nga angle nga happy ba? Ay, lailay nga angle. Pero nga angle happy ka, dili gyud pareha lugar. Nay part nga ginahappy ka niya nga certain. Well, think of na lang, girl, kung kinsa sa ilang duha ang makapabuhi sa imuha. Makapabuhi? Da kanim feeling ni mo nga long-term relationship, kanang if ever nga magkamug yun, muraga. Labi kong parehas yun. Lami gid kaya akong Labi kong parehagi kayo. Hala, uwi. Paano no? So physical appearance ay diferensya gyud. Oo, kana. Itsura ra gyud diferensya. Kung physical appearance, Pero pareha sila itsurahan. Hala, Paano kaya yan? So ang pagtimbang-timbang ano? Uy, syempre nagin mo labaw sa kanang kung kamo nagikauban. Kaning na sense of humor, kanang magpa... Ay. May sense of humor. Tapos siya pa, Puro magyapon pa rin naman din yapon na. Puro gikapoy si Maria pili sa kadaghan. Sana all pala ni Maria dagay pilian. Uy, gabi siya. pero what if parehagi kayo? Like, Di lagi na nalagay mo lamang, Ana Rico. Para sila gusto mga movies. Para sila gusto pero sure na pagkaon. tabo na siya na Brad no na nakagipili nga isa nga abinimog siya na then later on na-realize ni mo na kuha ni mo ba nga di mao ba mga bad decisions, wrong choice muna ako manguyab ko sa una ignon ginako testingin na lang ko kung di na mag-work di bulag anak man lang ba no try na good ano ba try na may 3-day sale kana bitang moingon ba bitaw free trial kana moingon pa nga
Palagi na ako. Uno-noon pa na. Ako, kablo ba yung masa ko nga, wag di ko makarlit ang mga story. Oh, Si Lingling labay yun. Kablo ba yun mo na yun. Oloy. Since college, hanto ko, si Lingling labay yun. Actually, pareha man ta, Brother Bern. Mo ba? Di ay? Pareha ta bagakon. Wala ba mga giprank ko ni Lingling? Na daw, sabi nga. Nag-text, number, nag-text ako. Okay. Yun siya nga, Daddy, ano. So, ni-mention kong pangalan. No, ano. Si daughter may gingon. Oo. Ella, no. My God. Daw, be. Ikaw na ko na, napa ko yung laing anak mo. Gi-block na ako dito. It's a prank, Daddy! Post po ko kajud, ganihangan sa ko sa langit. Di na ba? Nagduda po ko. Sa confident ko po niabot niya. Niabot niya pa sa punto nga nagduda gyapon ko. My God. Ay, sa habe. Namatin din, Lord. Okay, gi-block na ko Wala number. mong gibay. Panggubaran ni sa reputasyon. Yeah. Friends, may gala. Kuyawan sa biya Ang siya. ending niya, sila nag-text-text mami sa imo, binakualamig line simbas. Bura ko naibtanog ka ng barabi kabra sa likod. Mo tayo pinaka-safe at least gi-block. Diba? Dad, wag na. Iblang ayaw na pagdagay istorya. Sakit sa lugar ni mo, na lugar ka. Kato ba si Kuan? Na, makaamin yun niya ka nga Kuan. Muna ayaw yun mo kanin yung mga asawang Kuan, scam yun na kanang yun na. For example, Rico ka nang. Promise ka na. Promise, di ko masoko ka nang. Nakailan babae sa una. Di, promise. Di ko masoko, ha? Ayaw, promise, ayaw. Na, scam yun na. Di rin na tinood nga di masuko. Ay, sus. Kahadlok ba? I-try doon na si mong boyfriend, Maria. Promise. Ayaw. Honest. Di ko masoko. Ina lang yun, kanang open lang yun, kanang nakay na babae line. Open-minded ko. Di ko na tol, kaya pag mo yung galing kang, actually, kato, wala, kanang yung tinidor nga gyawiran. Tagos na si muli ko. Ayaw yun mo papatunto, ana. It's a trap. It's a trap. Ayaw yun mo, ana. Promise mo, mag-close na bito din. Promise mo. Promise yun, as in, promise. Kanang, di ko masoko. Promise. Oh my God. Ayaw mo na, scam na. Scam na. Tanan nagsuot yan na, gilaparo paguman. Oy! So ayaw gid mo, deny gid mo. Miski ang ginumingon na ayaw burn. Hindi ka mo gusto gubot. ayaw, ana. Kahadlok ba? So scam na may gala. Scamage. So mura to, Pero masunod na po. wapag siguro ni Seti Irene, no? Eh, ako sa iya, ayaw na. Ngitan, awkward na kayo, magigagaw pa. Kabalo ayaw kasi, na lang kabalo pati- kasi problema ba in a relationship na nabulabog, ingana, nagrabe kay kabulabog, tapos makipagbalik pa ka. Pag sila mag-away, balik-balik na niya. Yeah, same issue. Ako ay suggest kung makaya ni mo reformat, new partner, as in, may pahundangin na lang. Pangitan na lang bago. Ayun na lang. Go at the Irene. Kaya masira nagbalik-balik ba yung masira nag-away-away mo. Trust Bata issue mo na dayon siya, Oh. if ever. Trust issues yun. Gamay lang kuan, away dayon. So, reformat na lang, itagla yung hard disk. Guwapa bitaw ka. Guwapa bitaw ka, nagdodo ako kasi ito si guwapa ka. Pepa wax. Nayuya. Sunod na po si mga uncle boys, ang chick boy, o ang Boylet. boylet. Grabe. Daghang salamat kayo sa inyong pag-uban-uban, may gala. And congratulations day. Ako lang congratulate ang mga amigo na ako nga mga architects sa United Architects of the Philippines. Ako silang gitudloan kung unsay pilion nila nga klase sa babae. Ha? Unsa man? Sa amo na lang na. Wow. Ako nang gisyo sila kung unsay advantage sa putot, taas, niwang ug tambo. Oh! Ito kay ganahan sa mga architects, no? Hi, Arky. Huy nga pala, dagang salamat din sa itong mga kapamilya nga nakibaranggayan sa Atua. Back-to-back tatong Sabado. Thank you! Thank you, Barangay Pagatpat and Bayabas. Yun. Grabe, oh. And hello ka, Sir Ben sa Alomas Plains. Grabe ito nga baranggayan. Murag last... Baranggayan, tanibot sa Alomas Place. Wala, segue lang na ako, Sir Ben. Taga-Bayabas mo. Bayabas mo si Sir Ben. Aloman na sa... nasa sa Bayabas? Si Sir Ben. Alright. Kaya salamat, guys. Tingnan mo tanan. Always remember the laughter is the best medicine. But if symptoms persist, consult your doctor!